Ngayong hapon mga ka-vlogger. Kapayo ko baktas ikang ikong palengke. Ang gini ang kapalit ko isda pating. Ay diri kay barato ra man ning lugar diri di ay. Kaya kapalit ko kining dua ka klase. Ano ako na palit. Ini. Ay, bulinaw. Sus, bulinaw gitu dito banda. Karbis yung bulinaw sa palengke. Papo din sa palengke arbison. Oh, napagay isa. Sabi ni. Nalipat ra siguro tagian eh. Kaya na may Bombay na apil. Ahos. Ni gapi ya di ay duha na may miskong mama ani mga hurot ka na mo ni nga nalipat na siguro timbang tong gipalitan pay baktas ay hinuanon pa man ning tilapia. Iliw ko. Sa may lami aning loto aning bulinaw. Guys. Bulinaw mo siguro ay ang bulinaw mo pritohon yang kining tilapia mo itlogan siguro. Tama day. Tama day ang bulinaw. Ito na ko ni sa tagsaon. Nya kining tilapia mo ni akong itlugan ron. Itlugan ako ni. Ama day. Balo naman ko sa diskarte. May kining luto ron. Tilapia itlugan nya bulinaw akong pritohon sa isahon ako na prito ron. Tama lagi humain ko ni buntag. Salamat kayo kay maghaling sa ko.